Patay ang usa ka 43 anyos nga lalaking residente sa Barangay Baganihan sa Davao City human gipusil sa makadaghang higayon sa wala pa mailing mga sospek. Sumala sa asawa, nagtungway sa iya mga kanding ang 43 anyos nga biktima doon sa ilang balay sa Purok 7, sitio Pinagutlotan sa Barangay Baganihan sa Davao City, Martes sa buntag. Dihang nakasinggit pa kini nga gipusil siya sa likod sa iyang lawas. Misulay pa og dagan ang biktima padulong sa ilang balay apan nakuyapan na tungod sa naiagumang samad pinusilan. Gisundan ang biktima sa gunman o gitiwasan og pusil hinungdan sa iyang kamatayon. Ang duha ka lalaking suspect nakasuot og jacket ug itom ug nga pantalon. Na-recover sa crime scene ang 23 ka basyo sa 5.56 caliber ammunition. Bangi sa yuta mo'y usa sa ginalantaw nga motibo sa kapulisan sa krimen. Parayon gipangita ang mga suspect. Hinuon doon na persons of interest ang kapulisan. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug pahayag ang pamilya sa biktima.